Mas butilutaw. Ay, ang daw gaya may. Ay. Uy. Basta Dangadagos ti kape nga nakasagana. Apo nagimasain. Basta pagserbihan nyo ti asawa yaw. Bakit? Bakit? Oh, Pen mo? di kusina. Nasidaan niya ay. Manok. Manaw! Wala kay. Apaw. Nakimasain bakit? Apaw. Mayat sa tiriing mo bakit? Ay na. Kasta agsida tayo mo ti karne, ti sagpapaminsan bakit? Tanya data puro nateng latat iluto mo nga makapahay blood. Maya man ta nakapagpampanunot ka nga manok, iti ilutom itatang. Kay, anya dirorayong bakit? Tagaukan tanay, mangantan. Guray ka lang lakay. Na? Lambay? Aldawan, pwede ka pa nakalutaw. Kaguray ka lang alakay. Ay na po bakit? Nakaladladawa lagarod niya nagriingay. Di ka pa ilan nakalutaw? Guray ka tao ka. Makauray ka mat siguro. Ay na po, ay na mga tati ubrain na dahito nga babain aya. Ay na po, agsil-silpon man siguro. Ay na, no saan na pan man nakichis-chismis na bigbigatan. Nya orasan ni na. Alas 9 magaya man. Ay na ang daw magaya man. Bakit? Ay natuyo nga, datay makan. Ay na po bakit aldaw gaya man alas 9. Ay na. Makauray ka mat Paapura ka nga paapura. Ay naapaw, bakit? Tatay pa ilang data uray-uray mo dita. Agaukan ata na mabisina ka, aldawan. Uray. Uy, Mang cancer. ay naapaw. Sigurado na imas da ito'y bakit? Ay nakasta agamen. Agsida tayo mat ati manok, sagpapaminsan bakit? At ati paglaingam. Kinanayon nga nateng bakit? Ay na, may tiluto na. Tinula wino adobo. Yung kita paapura ka nga paapura. Sa bagay, urayan niya mo tiluto na bakit kinaimas mo tilutaw. Kami ay, labiyag magamanok bakit? Kapaapura kang tumagamin nga paapura. Gaggadag pay lang. Apura ka nga apura. Nung nasapa ka ko mga nagrieng, tatimulong ka nagparte, dinaluto ko man. Mahangkan. Surusuruam ti agsi dati manok nga hangan naluto.